Kaya ako may natasan nga magampo sa pagkaan, mato nagampo na ko pagka alas 12, injay-jahay na magpangaan pagkahuman, kaya nighaman na magpangaan, magsugod na mag-amuha ang meeting. Eh, tagtag mga kamot ha, basig may mga hunaw, dito sura pagpugnit ka ng mga sidan ha, bantay. Dapat to. Ano dyan na? Bobot na. Bakit ka naman? Sino ba tayo? Ay, mag-iap lang! Talaga na to si Max! Mandeng, daghan ang kaan kasi nung bagay ko lang yung man. Mangil ra. Sa manok, patawaman na. Kung bagay na kuno pares-pares kuno hay ba kisa may kunto ime. Ay, ati malu, madara. Ati malu sa ime. Kay mamay mo ra buyag-buyag. Dapat balbakwa. Kita tayo mag-wrestling kita ko ng duha magbawat kita ko ng Ano ba na? Ginoo! Ariya na! Ariya na! Nagkalabi na! Nagkalasinot na! Sa bukid na. Tayo kira ka tay? Na may electric pan? May buha ka duno. Sa batas gagmay na. O karon dito magsukot. Halalo ina ning kamot in taon pod. Bata. Hay, salamat nga riya na gajog mga magkag siko. Kanta dito mabusog sige paniko. Kisa naglutos pancit? Bet, tilawan baglami bag nilutuan nga. Kuan makanis uslob, sip cook. Murbilin ko. Di babang buoglong. Babakwa. Lami bada po di ay. Maadyo. Dali ko kay tapay ang guan nito. Ang mistero apa to kapal nito. Tayo ng pansit. Gigringan sa to. Pansit. Eat ka pansit Leila. Nga nakasway tagang na nagtatay o tanaw hinungitay. Samot lang kayo tag panahon no. Dang, your phone is new? Kasi kanhan. Microphone na. Ano ba asa mo na? Wala arong ma kusog tingog. Ha? Pohon, berding tatay. Tinta. Barangay magkatian eh. Utsinta sir doon. Nanira puti. Di, Brani, utsinta. Karong sige, kung sa karon, utsinta na. Patak. Pero magampo tas Ginoo nga kitang tanan paabten pag duha ka tuig nga mulabay karon. Meeting at bata ko ta. Magampo. Magampo. Ayan po ito lang ano, ginahan ta kung kalbuhi kita po. Kita kay hapa may mag palit og litsog na impas na ta. Wala rin ibus na rin sa. Manay hiyam po. Wala di reklamuhay. Kay Kusnit may. Karong mataas yung kinabuhi. Ayaw mo pag-away-away. Natural naman natin. Kamanik din yun, klaro. Higugma ang imo ito nabapat yung kinabuhi. Maglablab. Blabla mo. Arong matagas yung kinabuhi. Lugi ko na nanaho. Ha? Sa tayo. Higugma ang ito nabapat yung kinabuhi. Kadua. Higugma mo silingan nabapat yung son. Tauran mo ina, nagamahan, arong mataas yung kinabuhi. Hindi gas yung marawat ninyo. Ngayon, klaro. Kuman na lagi ni kusnita. Pulita na yung bayan na. Ngayon kamo anak, mahal mo na ha. Wa ko'y labot yung binuhatan. Kamu lay paluwap niya yung kalawasan. Okay. okay. Ay, good. Kay mga tiguwang na nanay mga utok. Hindi naman ang authorized na inyong binuhatan. Kamu lay bahala yung binuhatan. Huwag pa nga anak, mahal mo na ha. Siyempre na to. Hoy, gihurot na ninja. Bantay gid mo ron. Dato na daw silong. Habe? Dato sa silong na. Duha malagi ay. Manang, likse! Ako. Abi na yung baso ba eh? Ay, sarili ko manggaraho. Bahala ng ubi. Kami ta. Kinos pila pa magkasalit, tutug ka. Lami ka adyo. Ube og mangga. Kuan ya, gusto ka kuan wan ko na to. Pangadyo ton, Dalton. Ilain si, atagin si. Aw na, aki mo dai nen sa kabray maring ton. Pwede ana ko ma. Wa ka hubak na pagka. Sige hubak dai. Kwen. Aralami alagi kag sandal. Pag-upo ko. Nay, aralami ag sandals ko ini nay. Si Kinkin pud lamig sapatos.
Alam niya, sapatos kin no? Adidas. Kisama po na panty dang, lagi display mo po dadang. Balik ba na? Ako lang bujurang. Saan nga naman ning kurap apil man sa jamay ni mismo ning apil. Isibog laman na. Tabo. Isiwag kani ang pantiyan nga mura na bag nga sus, mura na ba na sa mura mag nag overtime ng mga kabulga. Nay, lamay ba guys krem? Tayo para sa unang day. Sao na pud no? Insi, wala dito guys insi. Uy, agahon bata. Busy malagi na. Give mama Ruby. Di na give ni ja. Mikis na nanguha na ikis na gija. Ito uli. Uli, ikis na ka. Tato. Ito. Let's go. Di, oy. Ay, tumas. Init ka dito. Tama po rin, takot dito kami. Kamu apa jam punit? Mutilap dyan na. Ay, nangabuan. Ara sa baka dyan. Ako yung patawag meeting dali. Kasi pag patawag meeting, para ni sa atong tanang maigsuon at ang ginikanan, kung kitang tanan, magkita-kita ka mga buhay pa. Karoon na tayo mag-istorya na, ikaw at meeting, kasi ating sabot-saboton, sunod na po mga tuig. Okay. Sige. Ready na ba mo sa inyong mga number? Kasago ba mo sa inyong posisyon sa atong pagka-anak? Ready na? Ready, count out. Agagi mong ingon. Sa nanay. Imuhang number ug imong edad. Atos to nga. Sige. Ready? Sige. Ready? Count off na ta. Sugod sa 1. Matos to nga. Diyan mo yung pila edad. Ready, go. Tuto nga. Count off. Sugod sa panganay. Para ba to? 1, 6. Okay, sunod. Number 2 nga guwapa. Bonus day 55. Next. Pagkapini ha? 54. Sunod. Ikaw pa. Mao ni kinagwapahan og hinayawon sa una pa 52. Okay. Sige. Number 5. Kanisa. Kinagwapahan pud nga. TikTok. Ay, 50 pa. Sige na. Kita pa na ito sa ba? Ikaw lang. Pangalan mo natin. Aliwat mo tayo silong natin. Yahoo! 48. Okay. Ano dito? 45 ang edad pero murag 18. Salamat sa may son. I love you all. 7. Sunod. Magsunod. Naman. Absent. Wala! Ikawan mo! Pastora na! Nino na karon sino may sakit. Yay! Gracias, Ginoo. Sunod. Kasi yan. 43. Ika na po. Garaon. 41. Wow! 40 pa niya. Advance! Kalimot sa edad. Ay, kasi 38. Baka mapahal. Libot! Sunod! Sunod. Kasunod, uy! Kapran! Ika 31. Tadi. Kompetisi rin. Dusi ka! Dusi! Wala lagi katuod! Wala katuod! Kanay, kapila na rin! Ika-13! 34 sa looking 16. Ikaw na! Yara. Ika 14. 32 anyos. Ika 15! Ang praihi, pero guwapa! Praihis balig!
Agang edad. Hala, pilang edad na. Nakalimot ako. 30. Mag-31. Agi ka 16. Boto. Yeah, 16, 28. Sabay mo ang title. Yeah! Tagpakpakan na itong kagalingan. Ato nang ibutang na natin ang cellphone kay magampo na tan. Magsugod na tatang meeting. Okay, butang na. Ay! Nakamalaga sa gamang meeting. Successful sa gamang meeting. Woohoo! Pero may ko na magwapa. Hi! Okay, hanig. Panganay. 1, 2, 3, 4, 5. Mas 5. Nawa, mag 5. Slanting. Nasa slanting lang. Slanting, anak. Nabali. Ala. Ngana. Timpla, Queen. Sa kalsado. Parang niyo po. Hapon, Queen. Ikaw yung Queen. Pangatag mo sa GC ha? Yay! Tagagalingan natin. Apil! Apil. Gawas karang inita. Ang importante katong nasi na nagtatay. Ang mahalaga importante. Oh, mahalaga 'yon. Nang libaw di na balahibo dai. Mapalay ka darit eh. Nasa man kailan puwaman. Ang si Dodo gud kay nakapanaan si gadina sa minom kay please mag-mission. Oh, grabe gyud mga anak na pantay uno man kuno nga salon. Ha man nag-exercise na eh. Huwag man lagi. Wa ali ka kadalo, sa imong number. Nagkajagaw na. Makaingin sa nga sila nagiparid man eh. Dagana na mo. Bata ba? Hala makalipay sa inmog mga naong. Luoy laman tati ka nga pangag naman ta. Madyo pas manang kala lami man pagkapangag ka manang kay daralas kilid na tago. Nay, si Aliana, Nay. Hamas si Aliana, Nay. Hamas insi. Sino si Nanay? Hala lami tanaw nagkabagaod. Wa man tay kuan tripod unta to karon kitang tanan. 1, 2, 3, smile. 1, 2, 3, smile. Ay sao gid ang ina. Ako na pigak siya kayo ko nang si Muskat. Hala. Wow, ko nabila ka sa kadsikad. Tara, 1, 2, 3, smile. Mama man pun mga lagos. Lagi na. 1, 2, 3, smile. Nagilak na. Ito naman nagipahila. Gusto na mo hilak na. La dala Ako yung mga anak laki, Nay. Asa man mo utan. Nay. Bato na kana na mag-press. Okay. Kasi Nanay. Para mo Mga baji na with nanay. Si Sensulod, Nay. Rubilin, di na masunod. Rubilin. Senior na kami. Ato ka senior citizen. Ay, ano ka senior citizen? Na, at saka to si Arens. Sao, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4. Dali kay, kay para na mo nun ta. light dara. Okay ra? O sige. Abi, Lamay kayo ko diri ba may mga gwapa. Asa may tinaw diri? Una, ano sa? Andiyaw kay gigani, dagidag. Exam may magana. Asok sa ba ni? 1, 2, 3. Sabat. 1, 2, 3. Kami tanaw. Bisa ngasa. 1, 2, 3. Ano man to? Ako na. Picture sa miti. Mga parehi ni. Tim parehi. Parehi ni, labaw ni. Dari tanaw, ulong. Mga parehi ko na silang Tim parehi ni. Dito. Ang tim kawatag kakao man na. Mama, Apil na kanti ka. Ray naman eh. Ay, maaligikiha. Apil, ray na. Apil ko sa kakao. Aga ko, apil ko rito. Apil na ka, ikaw. Uy, apil ka, kawatan ka kakao pagkain. Sige, ikaw, apil ka. Apil na sa Apil, lagaw na, gikiha. Morning time kawatag kakao ni. Kami gapon. Kawatag man eh. Gapon, Jim. Panganay.
Oh, hala. Hey, hala, picture! Hala! Buang na! Picture sa ti! Kawatan og... Nya. Kana ra nga ho! Harang isen. Yung manggitabo na sa imong kamot. Na. Picture ra. 2, 3, smile. Tig pamaw-paw! Leader! Terube! Kawatan mo may balik dyan. Ay, kawatag humay! Nana! Na, kawatag humay ni! Amin na, kay kawatan ni humay! Ang video! Ah! Nara, team kawatag humay! Kami may balik dyan. Suguni dyan. Ah, sige! Wala, kami rin yung tulo. Kamura, ikaw leader! Lagi na mo ang ka na? Kuane! Hoy! Team kawatag humay o team mo ikid sa bintana! Kay manis ko. Team manayliyay! Smile na. Nana! Ang kuhan kadong nagtiglok-dog mais ug saging gikan. Harap atong team nakaigit! Team nakaigit! Mga senior citizen! Wala na ba iwas? Harap ang team nakaigit! Huwa nag-team niya tistir! Tistir na naman! Smile lang, team. Ay, dali na. Ato sa kabo mo iris! Uy, haman to Jin! Ipang-send ram na GC ha? Okay. Tananin yung picture isin sa GC kay manguha mi. Sinta ka hadang ka. Picture sa Michael Jot, Tiro Bill, bong kapit ang buha. Ako sa ato sa camera floor. Ala kita din wa. Lami to. Ang kari ko na gamita. Kari gamita. Kari ko na gamita kay lami ko na. Kanang makita highway gamay. Lip and right naman yang cellphone. Kana rapis bisita. Wala sali. Tanaw sa niyo pindot. Kanang makita highway Ikaw ra day, ikaw ra day. Kita ma-highway dito dapit day ba kay nindot kay sa tanawon. Guys, nauli na ko guys. Grabe, way kabutangan sang kalipay sa among nahimo nga panagtapok. Aron lipaya dyan na he dyan. Kasi nabot raming tanan. Pero pag abot na sa bahay, wapoy kabutangan sang kasuko. Na, limi pang patay og manok. Tanawa rin yung gibuhat sang tanam. Gipatay dyan tanan ng sibuyas. Wakit say malipay dana. Oh, tanawa dis ana nagikan gilarot. To apa jud. Ipang patay sa manok, gipang kakha di ah. Ibis kining salinsing na tanawa buhi nang takaadyo oh. Bago na isang salinsing na gipatay pas manok. Oh, mamalihog ko be, mamalihog ko sa tag-idas manok, maluoy in taon mo. Kaya hain taon nagyagahagaan in taon hag pananim. Kung intanaw magkakaroon, palihog ko sa imong manok og hipos. Wanga mo. Giinsa na ning jumbis kay nabuhi na. Kapihang taong dato, puro paketon gilarot jud daman sa punuan. Grabe jud gihimo. Imbes kay sangke nas langit nang kalipay dia gipatay ka jud ning isa. Di ni matabang siguro. Wala jud ri, di na matabang. Wala mang suwa dyan, basig kaya pa. Wala jud. Imbes kay sangkes langit tagang kalipay. Kita mo dana, imbes kay nangabuhi na. Parang paita paniingani, uy. Ning kamot ta nga maka buhi tag tanim. Gilarot jud, kim adu-adu ka ka. Ibalik pa jud. Ngita ko na ning ikakuan. Ning uskan, grabe na pag-ila pagajud ko kakain. Pag abot na ko kay mula ko kuma man din ang unang tanawon. Sus kay ngani naman day purma. Iadyo naman day sa mga manok. Sila kasabot sa gibati. Wala man sila kay bagon sa kaimportante ni mga tanim na bisag ingan ara na. Mo ni naghatag og kalipay sa adlaw-adlaw nga mga stress mo ni nakapagaan sang pamati. Nagwang. Nagpasalamat jud ko nga inyo kong gisuportahan kay ang mga igsuon nakuan pod sila ba? Naapil pod sila. Thank you very much. Inyo pagmahal namang tanan. Kita kamulot ang paningkamot daning atong garden, bubuan magani bisag nihit ng tubig. Balag di ko paligo kay ag tubig ang gitipid kay ra mabubuan. Ndey ngani ra. Unta pod mamuhi mo responsibilidad pud na ninyo buhi, hindi pud makasas mga silinganan. Sunod lagi mo arhi.
Na. Tinulahod gid na ng ketas ra ba. Arang paningkamot nimo og pananom. Jenik tan-aw nimo ara ng pataya. Tanawa ra gud na ninyo guys. Tanawa na gipangkak ha. Di apa jud ha tanawa. Wa ako kahibawg mabuhi pa ba ni. Taman jud punuan. Paitap yung mga. Na, ebidensya. Ebidensya. Tira ba jud among manok. Medyo lamagi ni malaos. Awa guys, sana giali-alihan diha. Bantay laman jud og ila pa nga kakain. Kada adlaw na laman jud ko mag high blood. Kagwang. Grabe. Sagdan man ilang mga buhi. Ilang tapong kuanan ng ilang mga binuhi. Magdiwas ako guys. Kapoy mo. Naman agad ko mamubuon dyan. Naglugaw po ko para sa panihapon ni Dalton. Nakadaday ko guys og mga anda ko da katong chicken apritada nila Ate Gigin. Nakadapo ko dari dia. Special ampaw from Cebu. Gikan ni Ate Ruby. Ito apoy buwad. Hanang gitagwa ng buwad kay bahong kanat. Pero lami ko na to sa Ate Ruby. May naghimo na to. At itong tilawan ugba sa buntag. Ang si Dalton was Dalton makaapil-apil sa picture. Kaya natug man dyan. Luoy magkatug disturbuhon. Nga na laman taon po sila naka-apil. Si Undo may naghawid kayo. May kabutangan na to kay kwarto nila. Arang initaway irkon. Luoy ka Dalton. Dito sila sa dujanan sa gawas. Mawala to guys atong vlog for today. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe sa mga paka-subscribe. Excuse me. See you tomorrow guys sa ating next vlog. Uy, i-bell di ay kung naka-subscribe na ka. Dapat naka-bell ka para kung mag-upload may ma-updated ka. Basta di ganahan ka mo tanaw sa mga video na ng adlaw. So, ma-updated kami. Oy, nag-upload na sa programa. Mga na ingana. So, click the bell. Mawala to guys. Thank you. Bye-bye. See you tomorrow.